Asawa sa usa ka pulis o giingong karelasyon niini nga sakaw sa Philippine Navy preso. Human nga nasakpan sa mismong mister nga nag-uban sa kwarto sa ilang balay sa Cagayan de Oro City. Ani ang report ni Cyril Chavez. Pauli na gikan sa trabaho ang usa ka police personnel nga miyembro sa City Mobile Force Company sa Kokpo diyang nakurat sa iyang naabdan. Nakita niya ang iyang misis nga si alias Maria, usa ka nurse, o giingong karelasyon niini nga si alias George, miyembro sa Philippine Navy, nga nag-uban sulod sa ilang kwarto sa girintahang pad sa Barangay Kauswagan. Tungod kuno sa kapungot, nanawag og tabang ang pulis ngadto sa otoridad aron dakpo ng iyang asawa ingon man si alias George. Atol sa pagrekisa, nakuha gikan sa lalaki ang .9mm caliber pistol ug mga bala. Gikataho nga katong lalaki doon na po iyang kaugalingong pamilya, so magdepende na po na sa asawa sa mao nga lalaki nga sundalo, membro sa Armed Forces of the Philippines, particular sa Philippine Navy Marines. Sanglit na abtan gayud ang duha nga anaa sulod sa kwarto. Kasong adultery ang gireklamo batok kanila. Samtang si alias George mag-atubang sab og dugang kaso nga illegal possession of firearms and ammunition in relation to Comelec gun ban. Sanglit wala kini dokumento nga napakita. Mao na siya nga training sa usa ka PNP personnel nga stability under pressure, nagyapon iyang presence of mind. Pero baya og buto naon sakit sa iyang panig, pero iya pag yung na-manage, no? Na-manage niya kay og ubanay pa to siguro lain ang sigurong nahitabo. Aduna sa pahimangno ang kapulisan ngadto sa publiko. May couple, they will be faithful to each other, then be transparent to each other. Kung doon ay problema, ilang isgutan o ilang sulbaron sa ilang level. Dili na mo santop sa ingon dani nga tibuok nila pamilya madalahig. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao